Welcome back to my channel. Today kusog ang ulan. Gikan ko duty basa ko. So sa makarelate lang, mga gikan ko duty diha, mga basa di morod. Walay raincoat. So lamig ko magbinata sa karon. Karon natiwas naligo lang ko tanawa sa background no. So kay ulan buko pa ko abot kay gahinay ko ang nahuna ulan ko dili so sa makarelate lang diha magbinata taron so way KG diha ayo mo pag KG diha say KG Killjoy ha an arabon mo so shout out ko sa akong mga amiga diha sa Bellevue at Elencel og si John Rihas og si Nardo tuwa sa katigbian higro na ilaha o tanaw diya Nardo or ligo diya Nardo labi na siyang amiga nga si Elencel ligo mo diya te special shout out yung nahoron o si John Rihas the lover boy kumusta diha ulan ba diha kumusta tong labi diha so ligo mo diha ako maligo ko diri ron ikan akong beauty. Oh wow. Binata sa koron. Nami may puni magbinata bitaw usahay kay ang uban akong klaro na. Binata sa koron, ligo sa koron. Tanaw lang mo huilingaw diha, ako huilingaw purihar ta. Huilingaw. Non mo ligo sa ulan, ron kusog kyo. Ligo pud mo. Hey. Out sa mo hello dia. Shut up bro. Katul pero lami. Check mo katul nga lami. Oh. Ara to vlog na pero mura na tagtukod. Tabi-tabi ko isang nagkaon diha. Tukod na itong lawas. Tukod ng lawas. Tabi mo diha. Namihay dito na. Bantay ko ba nay nabalik nga palwa sa likod na ho na murag lubi-lubi ba akong putlon ako lagaraw bantayan mo na ko putol sabon akong buwak ako man ang tinanom yes Oh, tapi Sandy di ay. Sandy man ron.
Mura ra pud ko naligo man. Mag-outing gikan ba? So, nagina mag-outing. Sa gikan tas trabaho. Uli. Ulan man, di. Pataad dito. Uy angay, no? So, unahan mo maligo. Maligo mo. Hindi mo pud maligo, mo binata sa high god. No? Hindi mo kaulaw. Ano mo magbinata mo, ay mo kaulaw kay. Isang na pa doon, tigulang na, di ba? So, sa high mabalik kita usay sa binata. No? Diyan naman og pila ka minuto sa itong kinabuhi magbinata ta. Approve mo diha. Ayaw mo kill J diha. Ha? Ligo ra ba? Oh. Okay, sa wala pa naka-subscribe sa ako ang channel or vlog or YouTube channel, please subscribe, like, and share. And spread the good vibes. Diba? Spread the good vibes na. So please subscribe. Then, so come on. Subscribe dito po mo. Okay. Ako aling-alingaw man eh, lipas sa oras. Please subscribe. Ako'y video, tutorial na po. Support lang mga amigo, mga amiga. Support na lang. Okay. Pindot po, tutorial ko. Na kay mga gawaan po, mga matabaw po mo. So, support na lang. So, subscribe. Okay mga amigo, amiga, ito na, tugnaw na ko. So, ito lang ako ang kail. So, sa wak pa makasubscribe, please subscribe and don't forget to hit the notification bell. Then, see you in my next vlog.